Mga igsoon sa Visayas, Mindanao, paminaw kamo, sapagkat tinud ang sabi sa Panginoon, ayaw kamo pagpag-uban ni anang rally, at timanahan ninyo ang inyong mga pamilya, at timana ang inyong kaugalingon, ug mahala ninyo ang inyong mga anak. Ayaw ninyo ipakita sa inyong mga anak nga kamo nadala sa mga masama nga kaisipan sa mga taong nga kusog nga mudaot sa atong Pilipinas. Magpasalamat kamo nga gihatagan sa panahon ang silot nga gihamtang kaniya, busa angay kamong malipay nga nakatabang kitang tanan nga mapahuli ang masama nga mao si Duterte ug ato kining ikuan nga dili maayo ang gibuhat sa iyang mga anak sa paghaylo sa kaisipan sa katawhan aron sa pagsupak sa balaod sa Dios. Adunay gisugo ang mga Lucifer, mao sila ni Sara o ang mga igsuon ni Duterte, ang mga anak ni Duterte. Busa mga igsuon, ayaw kamo padala, ayaw kamo patunto kay makadaot kana sa inyong pagkatao. Sabi sa Panginoon, nihila kamo sa taong masama apan sa siya sa ang Diyos gilansang sa krus nitabang baka mo gani o sa pagpalansang wala mong gani kamo muhilak, wa gani mo antigo maluoy apan kanang tao nga masama nga gitugyan sa Panginoon aron masilutan tungod sa ilang gibuhat sa mga tao nga gibuhi sa Dios nini sa kalibutan. Dili sila angayan nga magpatay sa mga tao kay dili sila mo'y nagbigay sa tagsa-tagsa nato sa kinabuhi. Abrihi ang inyong kaisipan, abrihi ang inyong mga hunahuna. Angayan ba ninyo suportahan ang usa ka taong masama? Busa ang sabi sa Panginoon, ayaw kamo pag-uban sa dako nga rally nga masama kay makadaot kana kaninyong tanan nga katawhan. Hinumdumi nga ang Dios wala mahimuot, nahimuot kamo apan ang Diyos wala. Nagpatuo kamo nga Diyos pero dili tinuod nga Diyos ang inyong pagsalig. Ang inyong gisaligan mao si Lucifer. Sinugo ni Lucifer si Sara Duterte ug ang iyang mga igsuon ug ang ilang amahan mao'y leader sa kasamaan. Busa kinahanglan magbayad usab sila. Ang kasabihan sa Panginoon, dili magdugay sa kalibutan ang masama. Dili nimo mataguan ang sala nila, ang kinabuhi sa mga tao nga ilang gipatay. Wala mahimuot usab sa ilang gibuhat. Muhilak kamo. Ilaki ang inyong kaugalingon nga kamo nagauban sa masama. Hilaki ninyo nga dili manggani kamo makabayad
sa atong Diyos nga malangit nun tungod sa inyong gibuhat. Ang tugon sa Panginoon, ayaw kamo pag-uban nianang mga taong mga dautan, mahisug ba kamo sa kadautan? Sabi sa Panginoon, kung kinsa katong mga tao, nakita na niya ang mga taong masama. Gamay ra ang madala sa kalibutan kung dili kamo magbago sa inyong kasalanan. Usa, hinumdumi mga igsoon, kada isa nato may kaisipan. Ang atong mga anak, ang atong kaugalingon, angayan ba nato silang tabangan nga kung moabot ang panahon na magkalisod, dili sila makatabang kanimo, dili sila makaluwas kanimo, kung dili ikaw lang ang makaluwas kung mubalik ikaw sa Panginoon. Pagbago na kamo, ug ayaw kamo pag-uban niya ng dako nga binuang nga hari ni Satanas. Ayaw kamo pag-uban sa gisugo ni Lucifer aron pagsabong sa inyong kaisipan ang matuod na gaingon ang Dios. Pahawa kamo sa kaisipan sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus, gibugaw ko ang dautang espiritu aron maabihan ang kaisipan sa mga katawhan.